Kagaingon na imong barkada. Niya kag yaw-yaw. Ingol ako. Duwag mo istorya ni Unsay pang ingon nimo? Sudan ba? Ah. Uli naman ngay sudan. Ay mo magsuroy-suroy nimo dito, nakaidala. Wala. Gigutom ka? Gutom ay, sobra pas gutom. Silbi nimo ay. Ngayo ko ka. Ni pauli ra kag ni kaon. Pauli ra kag kuan. Pauli ra kag kuan kaon yung silbi mo suroy ka. Kung asa kan suroy dito kang kaon. Hindi magsilbi mo nga. Pauli ra kaon, sususuroy. Piling mo kag kuan, dali ko soltero ka, sige gana. Kupo nimo magminyo na lang ka para nay mabuyag mo pirmi. Silbi nimo ay. Tignan mo nung gahi anoon. Gahi dito kay kulo. Ah, sige kag kuan nimo mga barkada nimo. Silbi niya pauli ra kag itagkaon. Ikag ulo. Wa kay lain buhat siling kag suroy. Kag kuan. Kailaing bisyong bata ka. Sige kuy-kuyog sa mga barkada. Pauli ra ni kaon. Nalig soltero ka. Minyo pa lang ka para na mo buyag nimo. Para na mo di na kapsuruyon. Sige kuy-kuyog ng mark. Utro po ng lagan. Sugbo kayo mainom. Hubog kayo. Samot na Red Horse. Yang pulutan. Ang pulutan, gikaon na. Pulutan is pulutan. Sa putong barkada mo, barandag Mark, di pa ng hangula. Sa inom, ampay kayo. Pareha lang mo doon, pauli rag kaon. Yang, labi nag sudan diri, lami king sudan. Grabe po ng pangnimot na si Mark, abot po diri. Timingon pong laming sudan, mukaon po din diri dayon. Kaignaong ting barkada nimo. Sa ting barkada nimo eh. Tugay ka mauli. Pareha lang mo ulo, may pakungon yung ulo nyo. Kailangan mabuhat, sige lang magsuroy. Oh no! Uy! Ina na ka daw? Oh, nangyari ka to. Ayaw, di ba? Uy, Dil! Ina na nimong barkada dire? Oh, nangyari na eh. Kagaingon na imong barkada. Niya kag yaw-yaw. Ingol ako. Duwag mo istorya ni istorya ni mo niya. Oh, sugod sa sugod. Dungog kayo. Di mas di ba ito tinuod? Oh. Joke lang po na ako god kanang namoy kalagutan dito niya. No, Ito to kasama ko dito ba ako na namoy istorya. Na napoy ba siya? Napoy niya? Oh, dito na istorya. Napoy ngalan.